Jeremiah chapter 33 verse number 3 mga kaigsunan. Tawag gani kadako og ako mutubag kanimo. Og mupakita kanimo sa dagko o gamahanang mga butang nga ikaw wala pa nakahibalo. Tawag kanako og ako mutubag. Sato pa kung kanunay nimong tawagan ang Dios, kanunay pug kaniyang tubagon. Apan kung tagsara ka mo tawag sa Ginoo, iyaw gyud pag-expect nga pirmi kang tubagon sa Dios. Nga naman, nahimo na kung for emergency use only ang iyang mga pulong, ang pag-ampog, ang pagsangpit sa Ginoo. Mao na panahon sa emergency, panahon sa mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi, ug nigtawag nimo sa Ginoo, mo nang alanganin jud kita. Mauwaw ta nga kita na mo sangpit mo sa Ginoo. Pero kini bitaw mo sangpit latas Ginoo o gikinahanglan na nato siya. Kini bitaw mo sangpit sa Ginoo tungod kay naatay gustong kabuoton nga siya rin makahimo niya na. Kini bitaw muampo na lang yun ka. Kiwa na gilain nga sulbad. Ulaw kay mga kaigsunan, mga kagalaan. Ang Dios kanunay nga nagatawag ka nato. Gitagaan kanyag load. Unlimited pag yun mga kaigsunan. Pero wa yun ka makatawag sa Ginoo. Sa manalubat na imong kasing-kasing. Kano sa man ka gitagaag load sa Ginoo aron matawagan nimo siya? Ang load sa Ginoo mga kaigsunan mo ni siya. Gibless kaniya sa maayo nga panlawas. Gitagaan kaniya ginhawa. Kanang health lang mga kaigsunan. Usa na siya sa load nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pwede tang mo pasalamat ngadto kaniya.